Every actor sa inyo pag-perform, baboy para may ikat nila. Okay? Pag-perform mo, ginaway ka lang. Apel dali. Nakuha mo hangin. Oo, kadaan na. Gamit ang baba. Pag-release, hangin, i-release siya sa baba. Okay? Huwag hangin taas. Bili ilong mo ha. Baba. Water na ilong, underwater. Okay, naik pautan na? Naik pautan na? Okay. Huwag pautan na. Bawa sa tubig ka na. Face the wall. Kaya. Kinig na og. Bubbles na? Sibog. May bubbles pa. Di pa. Inabsent ko kuya doon. Ha? Inabsent ko doon. Adjust the game. Okay, ready? Ay, paduhol na ko eh. 20 bubbles. Ay, katawa. 20 bubbles. Again. Bubbles. Okay, start now. Go. Pamahitag yun siyo, badyo eh. Dagan nito yun siyo sa loob. Bubbles. Di na ka mamulangoy oh. Kaya. Kuya ko dito. No. Minaw, 5-0 ha, 5-0, padali ka minaw. Okay. Verify. Up, down. Okay. Go. Bagawas. Saka sa ilong. Huwag hangin sa baba, pagawas sa ilong. Kanina. Kay Bong may makapalilak sa tulawan. Volume water, makabalik ka sa tulawan. So, magbabling na juga, babling. Babling na. So, pagbabol, daghan kami nakitaan yan eh. Huwag hangin tuot, pagkawat niya pa ikaw ginawa. Inilixil na kay mo na yung mga kwansa yung oxygen mahangin. Okay. Nindot tanawang nga, smile mo karon. Smile pa rin. Okay, keep that smile. Smile pa rin. Smile ka po. Paminaw. Huwag hangin, i-release sa ilong. Sa ilong tubig. Ayaw magdugay. Ay, dugay sa ilawom. Ay, dugay mo sa ilawom. Di magdugay sa ilawom. Yan. Ayaw sa kubos tayo. Sakto-sakto lang. Ayaw din yung ginawa. Ano mo papabubuang? Ano mo Diyos? 13. 14. 16. Ayun na lang sir. Ginawa. 16. 17. 18. 19. lang. Up. Natural gina. Lagi na pansit manggawas ron. Okay ra na mga kuya. Sa mga kuya eh. Gilumsas mga sigal. Gilumsas mga sigal eh. Hindi na lang. Sige, sige, ka ba mo lang oy. Isang kabot. Ilawang lang ikot. Hindi ka ba? Dikto ba?
Muna, di gina kalimtan ninyo nga trini. No, di gina nyo makalimtan. Tanawa. Nay gulaman. Mobrito, inenay mo yung bante. Abante, abante. Inenay. Ni, up. Inenay dito. Kung yabay. Kuya, kaya na kuya. Kuya Bibot. Kuya, okay na kuya? Kuya, sus, grabing mga kuya na to. Uy, oh, believe ba mga kuyang tapo ko? Balik. Kuya, langoy bro. Shout out guys. Don't forget to follow sa page sa Rescue Recon ha. Kaya na yung mga naong dito. Ada na lang atas sir. Ganun mo. Ada putih. Dali, pagdali mo! Grupo sama grup. Twinkle little star, how I wonder what you... Buenos días. Estamos aquí. Madali mo mag-copyright. Hindi mo mag-copyright. Kaya. Ayaw isik, sir. Ayaw mo,
Straight again, straight. Ayaw pikang tuhod. Straight again, ayaw pikang tuhod. Oh, kick yun, kick. Kick. Ayaw pisking nga. Straight again, straight. May mundang ha, may mundang. Lutang na kick, may mundang, do. Butter kick, lutang, do. Pabuwang tubig, pabuwang. Pabuwang tubig. Go. Pabuwang tubig, anak. Okay. Stop. Ayaw pikang tuhod, ha. Pabuwang tubig. Sige, sir. Pabuwang tubig. Pabuwang tubig. Ayaw pikang tubig. Tubig, ayaw pikang tuhod. Ay, pakapoy ha. Kaya kayo nyo ha. Awar ha. Ay, pag-uungtang nila kinabiha. Ala, sige, padayon. Padayon. Ang buundang kayo mo, di kita buundang ani ha. Basta muundang, di ta buundang. Sige sir. Basta muhunong gani, di kita muhunong ani. Go perform. Go. Sige, sikat. Asa mo tayo? Okay. Kadahil. Yawa. Kuya na kung tingin lungos eh. Murag na uglipson eh. Kuya, gabay yun. Ano yan itong trabaho? Ini ha. Dokumentary man ta. Dokyo man ta. Opening gala. Di naman sila to kinala. Walay muundang ha. Away mundang, basta di mundang. Away mundang, basta di mundang yung pilihan lang niya. Basta sa ikaw ba ang kami sa pinay mo. Kapoy na. Eh, way unong, 5 minutes, way unong. Yeah, 5 minutes, way monong, 5 minutes, wala mo man mo. 5 minutes, wala mo mo. Way unong, 5 minutes, way monong. Natulong. Natulong. Carlo Guapo. May kugda na si Paul. What happened? 9. 10. Stop, ma'am. Relax. Ayaw pagsa. Bakit kanila? Seconds up and up. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3.
Magsaon na siya, mo straight lang din mo. Okay? Straight lang. Okay, swimmers. Skewer. Flatter go. Ingay. Go. Morning. Uy. Morning. Sayo ha, uy. Ito ang paglangoy. Ano na ito yung pagkuhan mo? Wala oh. 20 bubbles. 1, 2, 3, Bubbles good, bubbles. 5, Oh, may bubbles. 6. Ayaw, pas-pas na. Kaya di na rin ma-perform ang taro. 11. 12. 13. Okay, last 10 bubbles. Go. Last 10. 10 pa more. 10 pa more. 10 pa. 10 pa. 10. Ayaw, pagpas-pas. Kaya di na makuha niyo lang. Okay na, good na. Okay. Pinaki. Okay. Gamay sila dito. Mana ka sa stairs? Bago na ka na. Kaka-perform taro na. Sige, go. Sibog dito gamay, sir. Adjust mo lang dire. Wala na sa squad sa stairs. Okay na, yan ang dire.
Ay, pagitag mo na. Si Kili mo Okay, yung basta timing ba? partner. Timing lang. Si Kili. Kini, Inday. Saris. Yan. Pangalang pulong. 1, 2, 3. Ikaw. Ikaw daw, sige. Ikaw magbira. Puli-puli mo, puli-puli para makamao. Chris. Pero yan, bilang Doon pa. Yan. Count 1, 2, 3. Bira. Okay. Now, sa pag-dive, natin itong 2 types of dive. Shallow dive o deep dive. Shallow dive, muratag mo, slide na kalit. Shallow. Para i-enter niyo sa tubig, makita tayo ng sunod. Ay, kurang gulaman. Sir, ang gulaman ba? Imo magikuan. O gawas. Deep dive. Deep dive is ano yung kaslo? Dapat matungawa. Ako lang di mo matungawa. Tatay Tiroy, akong idol. Watch out. Deep dive. Utong ta. Pakpak. Hindi na makaya. Wag na. Buro ka wasong. Deep dive. Deep o shallow? Ang shallow. Tunga na yun. Naka-responde yun. Uy, deep dive. Deep dive to. Wakapuan. Dili, balik. Paspasi, diretso saka ba? Diretso saka ra. Oh, di mau. Na. Na. Sukoy. Ay, unang lawas. Ulo. Kana. Uy, Ana. ulo. Kam, oh. Oh, hinay. Deep dive. Deep dive. Na, kana, very good. Shallow ra, ulo. Kana, hoy, dito mo. Di na mo. Naong matinoon na. Dito mo. Saka dito. Ayaw na. Ulo yapon. Ayo pundo dia. Deep. Na to. Dene. Di na mo. Deep. Una ang ulo hindi. What's on ang pag Ulo, ano ba? pagdang? Oh, ana. Dayo ng tiyan. Sige, go. Kana, ayan na, kato Inday, kato. Sige. Sige, go. Ayaw mo pagdugay sa underwater. Pagdang back sa Oo. Dali lang taog lang. Pagdang. Ulo yun ha. Ulo. Sige, go. Jump. Ulo na, Inday. Ulo. Sige, kayo nagpundo na kayo pundo. Sige.
Dili slanting. Dili ka lang siya. Dito ang ulo. Kamot. Uy, wala sakita. Dito mo. Ayaw natin na ha. Una ulo. Oh. Ayaw kusog. Bati. Ini na yan yung ulo. Ulo una, ulo. Ayaw antiyan. Dahil mo speed siya. Oh. Ulo una, kanang magina yung una. Sige. Una ubok lubot. Ha? Saka mo. Ana. Get. Daghanan sa sir. Pangitay different forces. Pwede kanina, pwede upuan. Kana pwede yapon. Kana pwede yapon o ito na forces na pwede mo assist sa tulungon. T-shirt back na ka, ulta. Okay, layo ka ni. Kini. Tuyok. Bang tuyok. Dakpan. Dahil na, kabanam lang eh. Okay. Di, lubag na yun, tuyok. Gawa. Buti may tabo, kasi makitaan mo. Tuyok, yun mo tuyo. Okay, up. Layo. Pili lang, pili. Okay, go. Linya dito ko. Yung balik. Umana ka. Very good. Bay, kuha. Mabay ka, mabay. Di pa ito ituyok yan lang gikuha. Dahil nang gikuha. Imong gikuha. Kasi mo gikuha. Okay, ready? Again, usman ako. Pwede mong shallow. Sir, relax lang. Mablock na ganyan mo. Mablock na ganyan yung position. Down na yun. Pwede ka anak, pwede tuyok. Okay, ready? Okay, isa. Okay. Wala ko siya. Okay, cut na. Okay, go. Next batch. Next batch. Ready. Prepare next batch. Next batch, prepare. Next match. Prepare. Next batch. Usa. Next batch, prepare. Okay, ready? Next batch, prepare. Okay. Kuya Jo. Next batch, Kuya Jo. Ipa-prepare na nyo rin. 1, 2, 3, 4, ready? Ipa-prepare na Kuya Jo. Okay, ready? Basahi, kantong ka or namin ka ba dali? Ready? Go! Go! Uy, lapay! Layo! Oh, ganun mo balik? Balik daw. Okay, ready? Pwede mo balik ha, pwede mo balik. Sir, round ako uyuan, sir. Uyuan. Okay, ready? Okay, go!
Bunga na po. Sunod. Dumana ka? Wala pa? Sige, go. Napay mo try. Di, napa. Napay daghan wala di ay. Napay wa di ora da sir. Napay wa da sir. Pili lang, go. Pili, nagkano no? Go, gisipin mo try. Paka oi. Ten 21. Dako kay gamit. Malaki. Next. Go. Pili. Dapukas gamay. Ano lagi kilid? Ayaw papaduol. Ayaw papaduol. Ato likod ko ha. Likod nyo pa. Likod. Ayaw ba. Grabe bisiha oy. Okay, balay sa formation. Balay formation, balay. Ano na kayo? Hindi ka ano. Oh, group 1. Tumauna mo lang na ulang oy. No? Tumauna. Ayaw ido. Isa kang ulo. Cooking na kaya sir, ready to stop. Apin na ano. Para pakit-cute mo. Kaya. Ayaw piyong ma'am. Binaki. Ayaw piyong ma'am. Eh, tabang oh. Tumakbo na oh. Sakit kay kung biko eh. Magumot mo.
Ma-relax. Pero gapon sa gabi, nagbuntag kong biko. Lumusan man ang lumusan. Ayaw patakilid. Di ana si mundugan. Yan na. Saka. Ay ganga. Pikas. Ana. Para mo yan mamay. Nah, dah. Isa siya. Isa kena. Isa siya, dua kamu. Ikan lagi. Ay, pagkatawa. Serius. Igda, ma'am. Igda, pagkik. Igda. Yan, talikod style kayo. Oh, talikod style ba? Brad, lumas Brad. Ay, maray ka. Abante mo dire, badi mo huot. Lingkod. Move gamay, move. Okay. Okay, next. Start using the kick. Kuha to nyo, as a responder. Kuha yung biktima. Kaya sa inyo. Kick. Gamit ang back kick. Okay. Diyan sa lugar nyo, pasyente. And then, kuha na yan. Yan ang check. Back kick. Alright. Verify. Nara sa lain sir, kuha ka sir. Ay sa kamatay sir, napay Raffles cutter. Permission. We Number 1 fan sa Wiwi. This wag, adjust. lingkod. Kuya, wow. Among kuya. Kuya kay mga kuya dire kay lumsan sa sigal. Likod pa man ako. Ang mga agila gid patado. Miso ng conscious. May pang dili conscious. Mata eh, revive pa. Hey! Tabangan.
Ano ba apil ka? Ay kadlog na. Ako ra giwaan eh. Awan, ang lubos ko. Sayang di mo maka-try ana nindot. Ana ba? Ana mo silaw. Iko. Ang consensus, ang mentor sa special child. Mentor sa special child. Pareha mo na ako sonay, nanda sa ko. Dili ka, so isa na dili ka. Samot, Nauna. Biko. Ati-ati ka video ha. Mo ni akong gipili. Dili pag nilisan ka. Oh, ana ginawa ako. Ginawa sa kadali. Ya. Pag bigaya nimo, ayaw diri sa hangin kay mo. Kambali ko yun. Kambalik. Sponsor sir, Kuya! Kuya. Yawa. Kuya! Ya! Kuya. Ugdo kay lubot. Murag siopaw. Take picture na ko day. May kay mo lang oy. Mayo, oy. O kumain sir, mo lang mo hindi ay. Tinag-dress ko sa kuha. Rescuer man si gawas. Mister! Kuya. Wala na yung practice. Address kuya, refresh. Refresh. Kamao 51! Stamina. Stamina na. Tatinood. Down. Ano na sir? Late na eh. Tanan i-perform. Ano guduroy ka? Imo manguhigtan. Man na.